RMN Drama presents Handumanan Sa Ka Awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Beginning sa kababae nga taga Davao City. Ang gatong matatampo, nagdasangan nga Ellie. I love you, Ellie. Oh, Dars. May chance pa kanimo? Ako pa ning huna-hunaon, Dars. Mao ba? Nanguyab da ini mo si Dars katong sandaw? O, day. Unya, imong gisugot. Wa pa, day, uy. Nga naman. Madlok man ko, day, uy. Basta na yung iya kong binuangan. Ay, dili tingali day, uy. Kaysa akong tanaw, buutan man na si Dars. Tinuod, Ellie. Imo na kong gisugot. O, Dars. Uyab na ta. Salamat kayo, ha. Naluoy rin ka na ako. Basta, ha? Ayaw lang ko pasakiti, Dars. O, Ellie. Isaad ko na nimo. Dars. Dars, ayaw. Madlok ko. Unsa may imong gigadlukan? Basig mamagtos ko. Ayaw kadlukod. Dili ka na ako pasagdan ko pananglit. Mamabdos ka man. Dars. Pasagbilang ko sa akong buhaton nimo, ha? Pasagbilang ko. Dars. Kinuo ko. Pila na rin kapuhan nga wa ko tong hae. Basig mabdos ko. Magbalik ko pregnancy test. Aron ako yung maklaro. Kinuo ko. Mabdos yun ko. Ginahal may bawa ini si Dars. Ha? Mabdos ka? Mao ka na, Dars. Unya, unsa ko man ninaturon? Sige lang, sige lang. Kung dili ka na ko busy, mga tubang ko sa mga ginikanan. Kaya magbinyo ka. Basta baya, ha? O, lagi. Uy, hala. Nabiyaan madinig cellphone ni Dars pag arin niya sa akong gipuyan. Ako rin ihatod niya unya. Niyo nino ininawak. Ako rin tubag kundi. Basig importante ni. Hello? Hello? Papay man ni. Kasa man eh. Nganong naaman ni mga cellphone, Dars? Kinsa di ini palihog? Iya kong asawa. Kasa man ka? Kinuo ko. Minyo si Dars. Ari! Sama ka! Uy! Saan mo? Magutan na ka ko sa isa. Di mo na ko. Mangigilad ka. Oh. Ano ka musulti na ko nga minyo manikag dako? Sorry. Sorry. Nahigugman ako din mo. Wa kumutugan ni mga minyo ko. Pero ay gabala ka. Bisan og may pamilya ko. Dili ka na ko pasagdan. Sorry, Dars. Maliti ka. Pero dili ko magkatugot nga duha bisi mo kinabuhi. Muli ko sa amo. Magkalimtanay na lang ta. Ay, Ay, pastilan ni mo, Ailey. Wa man intahon ka mag-amping, uy. Mauna, nagpamabdo sa lalaki nga, minyo pag yun. Pasaylo alam ko rin yung pa. Wala tayo mahimo, anak. Naan naman na. Pakatawhan na lang ng bata. Bahalag way ilhong amahan. Ha? Mo eskwela ka? Kana kun okay ra ninyo, pa. Total, dako-dako naman si Inday. Wala ba na problema. May morban nga kami umabantay si mga anak. Unsa man sang kursuha ang imong kuhaon? Mag-nurse lang ko, pa.
Pagkadali, radyong nilabay sa panahon. Wa lang hibaw nahuman na ka og eskwela. Salamat ninyo ni Papa, Ma. Ya, so may plano ni mo ron, Mangita lang ako laing trabaho pa. Mientras tanto nga, dili pa nako magamit ang akong kurso. Og, palihog lang ko bantay ninyo sa akong anak ha. Ma, Pa. Maayo gani kinakasuden kog trabaho. May magamit ako sa panginahanglanon sa akong anak. Ailey! Isa man nilitawag na ako? Dili ba ikaw si Ailey? Oo, nakailalagay ka na ako. Nakaila ko nimo kay kauban ba ni Dars. Sundaw sab ko. Mao ba? Kumusta naman ta? Okay ra. Kining kuan kining patay ng asawa ni Dars. Ha? Biyudo naman si Dars. Unsa may namatyan siyang asawa? Cancer. Biyudo na tayo si Dars. Pero dili na ko angay nga maguna-una niya. Wa pa ko malimot siyang pag-ilad na ako. Mo-focus na lang ko sa kong trabaho para sa akong anak. O yads, tabi ng regals ni mo. Ha? Kinsa man? Kaya ko ba ko na itong kaupan? Si Alvin? I love you, Irie. Wa pa ka makailan ako sa hingpit, Din. Nakaila ko nimo. May anak ka og minyo ang amahan. Irie, hatagi ko higyan higumaon ka. Andam ko mangmahan sa imong anak. Naaman di ay lalaki nga makadawat nimo. Pagbiniyo na lang. Ma, Bitaw anak. O nagkasinabot mo ng Alvin, o pagminyo mo, tagsara ka makakita og lalaki nga seryoso o makadawat si Mukintang. Oh, tinuod, Irie. Gisugot ko nimo. oo Alvin. Nakita man siya nako nga seryoso kasi imong tinguha nako. Maong gidawat ko ng imong gugma. Salamat, ay. Ha? Magtukod ta og bay? Oh, oray. Karon nga uyab ta. Gusto ko nga magtukod og bahay. O kung may bahay na ta, magpakasal din ta. Sige dong. Ato na lang tabangan og gasto. Total, para raman sa nato. Dako pa gid ko ang atong gipatukod nga bahay dong sa. Oray gid ay. Dili lalim. Musugot ka nga mo abroad ko. Abroad? Bisag do halangod ka tuig. Aron mahuman gid ang atong bahay. Oh, okay na po day. Oh, sige dong. Magpatabang ko sa mga kaila aron maka-abroad ko. O mahuman ang atong bahay. Day, kumusta naman ka diya? Okay ra dong. Mayo noon. Ang pigpirmi ha? Ikaw sab dong pag-amping. Ayaw gid pagbinuang diha ha. Dili na may tabo day. Kay mahal kayo ka. Salamat dong. Dali anas pa daw day ha? Ilan lang kasi para ito maabuton. Mauli ka na din sa Pilipinas. Maog yun dong. O niya, kumusta man atong bahay nga gipuhat? Nindot ka day. Ako yung picturean. Ano yung magkita? O niya, ako isend mo. Sige dong. Ayaw mo lang magpaulim akong kipaabot. Huwag magpakasal din ta. Paabot ako dong. Kipila na lang kasi mana. Maenda nga akong contract. Salamat intahon. Kaya adaw na nagadaw akong paaboton. Magkauli na ko sa Pilipinas. Si Mama man nanawag sa messenger? Hello, Ma? Ailey, Oh, Ma. Nanawag ba lagi ka? daot ang balita. Unsa magbalita, Ma? Liguna ang imong kaugalingon, ha? Ngano lagi, Ma? Ang imong uyam. Giambush o namatay. Unsa?
Ganun na hitabo ba ni Ma? Kalma lang, kalma lang. Ganun na hitabo ba ni Ma? Pinadalakanong ako paabuton. Muli na ko des Pilipinas kaya magpakasalamin ni Alvin. Huwag karon patay na di ay siya. Wala tayo mahimo, anak. Dawatan na lang ang kamatuoran nga dili ka mapagod. Di na nakatuig ang nakalapay. Sa kadamatay ang akong uyak. Wa na sab ko'y kana nga muli sa Pilipinas. Kay maura maghihapon. Pakyas ko sa kugma. Oh, si Doris man nga nawag na ako. Bahala na. Ako na lang yung tupakon. Hello? Kumusta? Ano na nawag man ka? Unsa imong tuyo? Una, gusto ko nga mangayo ko pa sa inyo nimo. Awa ko musulti nimo nga minyo ko. Pero okay na ko ron. Biyodo na ko. Tinuod gid ang balita nga namatay ang imong asawa? Oo. Namatay siya sa cancer. Kumusta nga tong anak? Dako na. Pagbalik ka. Unsa? Sa ingon lang anak ka sayon makigbalik ka nako. Ailey, pila na katuig nakalabay. Pasayloan na lang ko. Hatagin ako higayon nga. Higugmaon ka mag-usap. Inigbalik ni mo diri sa Pilipinas. Gusto na ko nga magbinyog ta. Kalimutan na to ang tanan ko. Gusto ko nga magsugod sa bagkong kinabuhi. Tauban ang atong anak. Dars, sa sige na mo og communicate ni Dars. Naluoy ko niya. Ako sige pasaylo og nagbalik mi. Sa pagkakaroon, di ako sa King Abdulaziz Hospital, Riyadh, Saudi Arabia. Hindi ko magtrabaho. Og sa akong pagpauli, magminyo na mig si Dars. Dinhi na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mayang adlaw kayong tanan nga nagpaminaw karon ning maong tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaniya Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artistang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Tawagan ko sa pangan nga Christine, hingkod ang pangidaron, Michael Live-in, taga Mainit, Surigao del Norte. Punto legal kining akong suliran, kabahin kinining among kahimtang sa kong ka-live-in karon. Kay may latest magot kong hibawan sa pagkatao. Aron yung masabtan, sudon ko dihang 16 anyos pa lang ko, dihang nagkauyab na minduha. Ingon ni ini ang mga pangitabo. Sugtan na lang ko, Christine. Labi tao ka. Dili lagi ko, uy. Kay bata pa kayo ko. 16 pagod ko. Unya, di pa ko pauyab-uyabon sa akong papa. Pahibawon sa din nato imong papa. Di lang ko tawa pahibawon, bisan kinsa kun. Aron di sa pahibaw si papa nimo. Madlog lagi ko, uy. Madlog kong papa. Promise. Di lagi mahibaw ng imong papa. Ha? Promise. Ako mahibaw. Nga dili mahibaw ang imong papa. Jessie. Uyab na ta. Ha? Christine? Jessie. Dugay ka laging nauli, Christine. Kuan pa. Ako mang iswiper gudon. Nanglimpi pa mi sa murom. Kuidaw, ha? Kung nag-uyab-uyab ka na, Papa, uy. May magmusugot ka. mao gani. Bata ka kayo, Christine, ha? Ang pag-eskwela una ni mo ang atimana. Unya na ng uyab-uyab kung makahuman ka na sa imong eskwela. Oras ka mahibaw na kung may uyab ka. Undang yun sa imong pag-eskwela, ha? Kasabot ka? Opa. Nadok lang ko. Nadok ko. Ay ko kabalaka kun. Di lagi mahibaw ang imong papa sa atong relasyon. Kung panalit pa bagus papa, pe. Kung saan man nato, pe. Aw, sugot mo sa kung magminyo na ta. Nayabag ka? Nga matiwas pa magkog-eskwela? Kining na ako'y nahunahunaan. Kay dili man gid ko makapamisita sa inyo. Unya kung magkita ta, magtago-tago pagid ta, o maglikay nga may makakita nato. Ay kay maayo. Ug adto na lang ta sa amo. Ha? Adto na lang ta sa amo makita. Aron may makakita nato. Unsa? Dali. Dayon sa amo.
Jesse, handog man ko ano eh. Ay kadlok oy. Mas safety ka dinhi sa amo. Sila si mamang papa ni mo. Wa man gud sila permi dinhi. Kay maninda man na sila kung asa ang tabo. Dali, arita sa sulod na. Kahit nga may makakita pa nimo diha nga among silingan. Dali. Jesse. May langot ako pas papa sa amo ya. Mayon ta ko ako pahimas na ko ulit ni papa. Kapila may lang sige kita-kita ni Jesse sa ila. May langot ako sa hangtod na di ko may bawaan nilang papag mama. Niyan ako sa amo. May kinapikandado ang among pultahan. Nga sa ato pa, wa pa di maabot sa papag mama. Musod ako sa amo. Sud, Christine. Ay! Pa? Nadi ka sa kuluyo? Oo. Nasundan ti gikan sa bahay si imong laki. Pa? Dire. Kay uwang bayana ka, dire. Dire. Papasino ako! Ikaw pa ang nisong sa kalakinan. Nikuyog ka sa bahay sa lalaki. Ha, layas ha. Ug adto na puyo, tipon sa imong laki. Sixteen years old pa lang ko nga nagkauyab kami, Jesse. Og tungod kay di pa gusto si Papa musod ka ng uyab-uyab, wa na ko papamisitahang akong uyab sa amo. Ako ang pagtuon niya sa ila, aron di kami masakpan ni Papa. Apan wag yun na mo matago hangtod sa hangtod. Nibawon yung kadugayan sa akong amahan, nga magatuan ko sa bahay sa akong uyab. Us tungod sa kalagot ni Papa, gipalayas ko sa amo. Og niipon na lang ko sa akong uyab. Sa primero, okay pa ang among relasyon, kay mas maghuwang man siya kay nako. O pinangga sa kunya. O pag-abot og tuig kapin na namo. Hapit na gani mag 2 years, may nadiskubrihan ko bahin sa akong kalipin nga lisod kaayon dawaton. Unya, Akong advance birthday gift nimo. wow, cellphone! Kay looy na kay ka nga magsiki og panghuwam na kog cellphone kung mag-FB ka. Maong gani. Maong tagsar ko mag-FB. Sumugo na ko sa kumang kaila. Nga, once na blue mo na ko mag-FB. Pero karon may kalingawan ka na gyud samtang wa ko dinhi sa bahay kay tu ako sa trabaho. Thank you, mahal. Love gid ko nimo no. Karon sa man kita magpagkasal. Ha? Magtigom sa ta. Basta gusto ko nga pakaslanti kang kanabitawong dinali-dali ba? Ato ginapangandaman. Magpaabot ka ni anak, mahal. Kay pangandabi agad mo mga babae nga mo paso sa simbahan siyang kasal. Ha? Human ako panla ba? Mag-relax ng una ko. Mag-FB sa ko. Oh, uy. Ang FB account na din ni Jessie ang nakalagin din sa kong phone? Gigamit din niya ang akong cellphone? Oh, may message? Gikan sa kababay? Ako basahon. Kumusta na ang kanhi kong bana? Unsay kaning bana? Minyo si Jessie? May asawa siya? Pasaylo ako, Christine. Sawa na ko pagsulti ni mo ini. Kinuo ko. Minyo kayo di ay, Jessie. Pero fake man sa itong kasala. Unsay fake, ha? 18 anyos pa lang kong gikasal sa akong asawa. Ug ang akong asawa manggod ang namahin ako. Unya pagkaugma gikasal na dayon mi. Mao nga natinga ko nitong kasala. Kay di ba daghan pa man ang atimanon, preparasyon, mga papilis. Pero katong amo, diretso man gikasal pagkaugma diana. Mao nga fake tong kasala. Unsa? Gigabaan ka na namong papa ni mo. Ma? Maong buwagi ka ng tawhana, Christine. Kay mga preso niya mo, anak, kung mo reklamo ng iyang asawa. Unsa? Nisali ko nga ako ni Kikog makaroon sa akong kalipin. Kaya dugay naman silang buwag sa iyang asawa.
Apan di lang nako kalikayan nga mahadlok ning among panag-uban karon. Mo na gini pirmi ang among awayan. Maglagot man gud ko maghunahuna ba? Nga karon hinuon na hapit na may mag 2 years, usa pa niya giangkon nga minyo na daay siya. Ang akong pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, 18 anyos pa ko nung akong ka-live-in, diyang gikasal sila siyang asawa. Pero alang niya, fake ra kuno ang maong kasal, kaya ang iya kunong asawa mo'y namay niya. Ug pagkaugma kuno dayon, gikasal sila. Tinuod bang fake ang ilang kasal? Ikaduhang pangutana, wa man kuno sila mga papeles nga giandam sa ilang kasal. Ang sayda siyang asawa ang nagmaniubra sa tanan. Di ba good nga daghang pamununta nagbuhaton? Balido ba ang ilang kasal? Ikatulong pangutana, asa man ako tan-awon aron ako mahibaw-an kung fake o balido ba gyud ang ilang kasal sa kong kalifin ug sa iyang asawa. Unsa may angay na kumbaton ug asa man kumuduol? Ikaupat o katapusan, kung di man ganit tinuod ang ilang kasal, pwede pa mi magpakasal sa kong ka-live-in partner? Kay nahadlok manggod ko, nga basig magkihami aning akong ka-live-in karon. Palihog tabangig tambagi ko, kiniya nga akong suliran, Christine. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan o kauban. Ako ang partner pero di gihapon mi ninyo madungog hangtod karong mga panahon na mga suking tigpaminaw si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problemang may punto medikal, legal, personal, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling droga, kisay mga nagsuffer og depression din ha, na ay mga issues on mental health labi na sa ato ang mga panahon karon nga medyo depressing kaayo. Hala, ay nana ninyog dugaya, ipadala nyo hang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klaseng pamaagi, no, mga sukintig paminaw, kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o inyong mga suliran diri namo. Ang importante is kompleto ang mga detalye, ang pangalan o address sa mga ipadala ninyong suwat para makahibaw gyud mo kung unsa gyud ang makibaw gyud mi kung unsa gyud ang hinungdan ana makasabot mi klaro and mas klaro pod and sakto ang amuang mahatag nga tambag ug tubag sa inyong mga pangutana. Ato ang letter sender karon gikan sa mainit Surigao del Norte. Kumusta man ang ato ang mga kaigsuonan ug mga sukintig paminaw din ha sa Surigao del Norte ug sa tibuok region dihang dapita sa Surigao, no? Surigao del Norte, Surigao del Sur, dinha sa Butuan, General Santos City, ug ubang parte sa Mindanao. Maayong adlaw, salamat sa inyong padayon sa ninyong pagpaminaw sa ato ang programa, maski pa sa ato ang giatubang nga kalisod, no? Karon challenge gyud kaayo ni kasagaran baya diri sa Pilipinas, modified general community quarantine na ta mga sukintig paminaw, pero dili pagyod pwede gihapon mo kumpiyansa nganuman kay ang mando sa IATF nato ang pwede ra gyud makagawas gihapon maski pag modified general community quarantine is katura gyud gihapon mga essential katong kinahang naagyoy tuyo, meaning kung wa tay tuyo di sa gyud siguro gyud ta mo kumpiyansa sa paggawas-gawas. Daghan na ra ba gyud kaayong sige gawas-gawas din ha, ay nahala ayaw gyud in town mo kumpiyansa, no? Punto legal ang atong pagahisgutan karong adlaw. Si Christine ang ato ang letter sender and gipadani niya ang iyahang suwat sa ato ang kini ang akong suliran official writers page, no? Ang iyahang mga problema, 16 years old man is Christine. Unya nakabato na kuno ni siya uyab katong 16 years old siya.
ug sa kasuko sa iyahang amahan gipalaya siya og ning ipon siyang uyab. Nagpuyo sila duha ka tuig and diha pa niya nahibaw-an nga minyo ang iyahang ka-live-in. Apan fake kuno ang maong kasal, yun sa good pag fake kay 18 years old pa ang iyahang ka-live-in. Adto og ang babay ang namalay og pagkaugma gikasal na dayon sila ngigara nga untra daghan pa man unta kuno siyang mga papeles nga andamon. So karon nabalaka si Christine nga basin makiha sila aning pag-live-in nila. Kanila ging usahay ba ang musupak tas atong ginikanan, magtuman tas atong gusto. Unya ang ending ang ginikanan ang sakto, no? Mo gunay naka pait, no? Okay. Now, ang ato ang problema una nihang pangutana is 18 years old pa kuno ang ka-live-in dihang gikasal sila sa iyahang asawa. Pero alang niya fake ra kuno tong kasala. Kay iya kunong asawa ang namalay ug pagkaugma kuno dayon gikasal sila. Tinuod ba nga fake ilang kasal? Okay. Wa gi kasal nga fake kung kamo mismo ning adto mo sa munisipyo or sa simbahan og ning ingon og aydo na amoy gipirmahan nga marriage contract og labi na gyud kung inig-check na to sa PSA or sa NSO na agyoy date of marriage nga nakabutang dito. Why ingon nga fake? Posible lang siguro nga naay grounds para manalify. Pero dili na ingon kumo nga if defective ang proseso sa pag-process anang mga papilis ug dokumento sa kasal, moingon na mog fake or walay bisa. Basta inig-check gani nato mga sukitig paminaw sa ato ang rehistro. Na rehistro gani na ang kasal, tinuod yun ng inyong kasal. Dili siya fake. Naalang mo'y ligon nga rason o basihan para maanal ang imong kasal. Pero, maski pag mauna ang imuhang kahimtang, maski naa kay ligon nga rason, no nga mapaanal imong kasal, nagpabilin gihapon kang minyo. Di gihapon ka pwede mubuhat sa mga akto nga gidili sa usa ka tawo nga minyo sama sa pag-live-in. So akong suggestion ana para makaingon gyud kag fake bato or dili, ipa-check naa ba sila'y NSO, naa ba'y marriage certificate. Inikuha anang imuhang kaipon karon ug sinumar naaga ni mo gawas nga minyo siya, di mo pwede magminyo, dili to fake ang maong kasal. Dako siyang minyo, no? Ikaduhang pangutana, wa man sila'y papeles nga giandam sa ilahang kasal. Ang side ra sa asawa ang nagmaniobra sa tanan. Di bagod na may daghan untang buhaton, balido ba ang kasal? Okay. Tinuod, daghan jud kay proseso. Muagi ta sa local civil registrar, muagi pa nagnapo kaadlaw nga posting, naa pa nay mga seminar nga atenan, muadto patag city health, naa pa nay daghang application, usa ma-issue ang marriage license. Ang marriage license mao man gyud unta na ang dokumento nga magtugot sa usa ka tawo sa pagsulod sa kaminyoon ug pagpirma anang marriage contract. Ang problema lang gyud karong mga panahon na is labi na before. I don't know now, no, kay na nagstrikto naman gyud ang ato ang gobyerno karon ug ang Supreme Court, no, kanang mga fake ug mga express marriage. Sa una manggod, pwede gyud na nila mamaniobra, no? Unya malutsan gyud siya marriage certificate, unya maparehistro. So ang ako ang bahala, ang mo lagi na akong giingon ninyo, marehistro gani na, ma-recorded gani na sa local civil registrar ngadto sa NSO ug sa PSA, makakuha gani kag marriage kanang NSO contract sa imuhang marriage, NSO copy sa imuhang marriage contract. But pasabot ana, dako kang minyo. Nahimo to siyang valid. Kaso lang tungod nga dili mao og sakto ang proseso, basin walay marriage license, mahimo nato siyang mapawalang bisa through an annulment. Pero
moagi gyud gihapon ta sa legal nga proseso, dili ta basta-basta makadeklarar on our own without a court order nga dili valid ang maong kasal. Ang mo deklarar ana is ang korte pinaagi sa pag-file na to petition sa nullity sa kasal. Ang basihan kay dili valid ug gimaniobra ang mga papeles. Okay? Ikatulong pangutana, asa man ako tan-awon karon akong mahibaw-an kung fake or valid gyud ang ilang kasal sa ako ang ka-live-in ug sa iyahang asawa. Unsay angay nako buhaton ug asa ko muduol. Okay. Ang una gyud mo pwede ka siguro makasecure og copy sa local civil registrar kung asa girehistro ang ilahang kasal. Mahimo sad nga kuhaan nimo og certificate of no marriage ang imong ka-live-in. Kana mo na pinakasayon. Moadto ka sa NSO or PSA, kuhaan nimo og kopya. Pwede naman ganina sa internet ka manguha, unya bayad lang kas bangko or kanang mga bayad center, fill-upan lang to nimo ang tanang detalye nga gipangayo sa PSA nimo online. Unya makakuha ka, makahibaw dayon ka og narehistro batong iyahang kasal. Og inigawas sa iyahang certificate of no marriage or SINOMAR, nakabutang dito nga no marriage, wa gyud ito narehistro ang iyang kasal, wa kay angay kagulan. Ikaw pa to katapusang pangutana ni Christine, kung dili man gani tinuod ang ilahang kasal, pwede ba mi makasal sa ako ang live-in partner? Kay nahadlok ko nga basin makihami aning akong pag live-in. Now, wa may kaso nga mapasaka sa imuha sa kanang mga mag-live-in or nagpuyo pero way benepisyos kasal. Kana kung kamong duha sa imuhang ka-live-in, walay ginatawag kanang legal impediments to marry. Meaning to say, dili mo kasado sa laing tao. So monay ato ang tanawon. Kay kung pananglitan, inigkuha nimo sa SINOMAR, sa imuhang ka-live-in karon, nakatatak dito nga kasado siya, dili gyud mo pwedeng mag-live-in. Kay nga naman, concubinage man na nga kaso, no? Kay ang tao nga minyo, maski pagwa na sila sa iyahang asawa, maski pag moingon siyang gimaniobra, basta kay narehistrong iyahang kasal, bound gyud siya by the law, no? Touch mo gyud na, o obligado nga mo patuo sa mga mando sa balaod sa usa ka tawo nga minyo. Pero kung pananglitan di ay ug wala di ay na minyo, no, nagtuo lang mo minyo nya wa dayto na rehistro, inikuha nimo sa certificate of no marriage, wa gyud di ay minyo, dili siya minyo, not married, malipay ko para nimo tungod kay aning dapita mahimo gyud di ay mong minyo. Pero akong pangutana, pila gani ni edad aning ato ang letter sender, bi? Akong tan-aw nig balik kung nakabutang ba, wa man nakabutang, pila edad, mga 25 siguro ka, no? 20 ka pina, pwede na good siguro kang magminyo good. Pero ang ako, sigurado hapod, no, nga, nasusig yun na nimog maayo og pag-ayo ang batasan na ng imong kapikas, no? Unya, mas maayo pod unta nga, nagkauyo na mo, nagkaayon o nagkauli na mo buot sa imuhang amahan, kay medyo napasakitan baya to nimo nga nagtuman ka sa imong gusto, unya nilayas ka. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Man Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat. Stay safe mga suking tigpaminaw og maayong adlaw.